and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Agi ko, lipayo ko. Oy, karon pa ka mauli bay, ha? Nin kagikan po to eh. Ako ni puta na inuna ni. Utsay. Nakita rin mo ni Sendo kagapon? Ay, wow, nag-abot rami atong coffee shop taon. Oy, nidool ko niya, pero wa ko magdugay kay nagdali man ko. May date panggod ko gahapon. Nao ba? Nag-abot gali Mr. Panibo dito. Uy, sa dihan lakaw ko. Nakita ko nga midool sa step niya. Okay. Oh. Anong gituktukan mo ko ni magmayo, ha? Besib yun? Gituktukan mo ako. Nindot kayong tuktuko na ginagakan. Dako kong salik ni mo. Man, butoy. Di man ikan. Dako ko o pagsalig ni mo. Yay ka. Gituktukan ta ka. Mo reaction ko kabalaka itong iyang tingog na nga. Dako ko pagsaling niya mo. Yay. Steve. Siya yung sulti basin mo nakita basin mo doon sa coffee shop. Klaro yung kayong doon na sila yung relasyon ba? Klaro yung kayo. Pero kinahalang magbantay ko. Bantayan ko ang akong malihok. Ha! Lesson ng masakpan ko basin yun. Klaro kayo siyang nagduda ako. Magbantay ko sa akong mga lihok. I'm so excited. Sa unsa? Basta, hapit na yun. Excited na kayo ko. Sultiin na lang gud ko kung unsa na BFF. No, dili ko ikaw mahimusultian. Basta ka-excited na ko sa sunod buwan. You mean sa akong birthday? Mao gani biliban ako ni mo BFF. Dali na kay kang maka-G. Klaro na kay kaoy. Bitaw BFF. Honestly, excited na kayo ko, ana. BFF. Nga naman di ay. Doon na may giplano sa atong mga barkada. Wow, uy! Plano ba? Ay sus, klaro na kay ka BFF. Kung unsa man gani na, well, thank you daan. Basta, secret ang tanan. Secret pero gipahinam na ko nimo. Tanaot na lang kung kinsa ang dili magkatog. Ikaw gyud BFF. Bahala ka oy. Di ko mapakita ninyo sa akong birthday no. Unsa? Bahala asad ka, kidnapon gyud ka namo. Yes, okay. Okay, Simeon. Nalipay kay ko sa imong gisulti ka na ako. Ug salamat kayo, ha? Dako kayo nga akong pasalamat. Sige. Bye. Pastila. Wa ako magdahom. Yahatagan ni Simeon og dako nga celebration ang birthday ni Moana. Og kami lang ni Simeon og Step ang nasayod. Og ako nang bahala nga musulti ni Sindo about sa mga plano ni Simeon. Ito, Jimmy. Gipatawag ko na ko nimo. Oh, Sindo. Adali, lingkod. Kaya itong hisgutan ang umaabot nga birthday ni Moana nga akong anak. Ha?
Dakong celebration ang mahitabo sa birthday ni Moana. O gusto ko nga dili siya mahibaw ini. O paminaw og mayo. Mao niya nga itong buhaton pohon sa birthday ni Moana. Buntag na. Nagkaapan ako eh. Mubangon ako. Red roses. Pagkadaghang roses akong kama. Kinsay. Kinsa kaning nanuktok ay. Ako ang plihan. Kinsay. Daddy. Happy birthday to you. Happy birthday Dad. to you. Sando BFF. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, thank you. Happy birthday, Thank Mona. you, Dad. Thank you, Sando. Thank you, Daddy. Happy birthday, anak, ha? Sando, Happy birthday. thank you. Wow, ka nice. Oy, Red Rose. Happy birthday, BFF Moana. Thank you, BFF. Kinsa man yung nagbutang niya ng mga roses sa akong kama? Kamu ba? Ay, yes, anak. Kami ni Sindo. Nag-ninja mi ganinang kadlaon. Aron dili ka magkamata. Oh, thank you, Dad. Sando, thank you. Kay Simeon, na-set up na nakong tanan para karong gabi. Okay ra ka? Good. Himon ko kining pinaka-memorable nga birthday ni Moana karong gabi. Bili ba ginagawa ni mo? Grabe ni king granding birthday celebration. Nindot kay mga decoration. Ang lights pa mo, hilabi na ang mga flowers nga gidecorate sa canopy flower shop ni pare nako Tuper Repolyo's Carbon. Super ka nindot! Bungga kayo! Tungkol kay special. Ang mag-celebrate sa iyong birthday karon ba ibutoy? Mag-ingon sa dili ka special ang celebration. Mababay! Dili ka malay si Sindo kung may bawas siya nga ikaw mo ay naggasto ninintanan! Bahala malain siya. Basta kay para kang Moana kining tanan, mas mayo gani nga mo pauli siya. Dili siya mo chungwin ka nato nining mao celebration. Aron maakontra ng atensyon ni Moana. Ay, si Mayon! Asa man gyud ko ni mo, Dad, on BFF? Basta, chill lang ko diha, okay? Gwapa ka ra ba kayo si mong makeup, oh? Og sexy ka kayo si mong dress. Ambot lang ni mo, oy. Nga nagid kang gipasulob ko niya og nindot nga dress. Unya, make-upan pagid ko ni mo. Cause it's your birthday. Doon lang natin sa place, BFF. Relax lang, okay? Maabot rin lagi ta. Ikaw, gid BFF. Yan na. Ganun din man ako makontak ang cellphone ni Daddy o ni Sando, eh. Hain man day ni sila. Nahibaw na to sila asa ta mag-abot, so don't worry. Naagid lagi may surprise na ako. Wow! Maingon-ingon kid ana. Basta chill lang, okay? Hala, uy, na-excite na noon ko da. Oh, ang imong cellphone. Kinsa man ka ni? Number raman? Tubag ka. Basta importante na. Okay. Hello. Good evening. Happy birthday, Moana. Thank you. Kinsa ni? Hello? Hello, kinsa ka? Kinsa ka, please? BFF. Kinsa na? Nga naman. Igo lang ni Gert na ko niya.
Nuwa na dayon. Mao ba? Kinsa man ka di ito? Ambot lang. Anyway, ni Anata. Dihala may drop sa lobby, Manoy Dante. Sulod lang mo sa taas. BFF, unsa man yung lugar? Uy, hotel li? Yes, BFF. And be ready to yourself. Kanindot ining decoration. Bungga kayo. Of course. Akong anak ang mag-birthday. Tito Jimmy. Oh. Oy, yun na. Diha ikaw na, ha? Doon ako'y duulon nga akong mga higala. Sige, Tito Jimmy. Nindutas birthday celebration ni Moana. Malipay gid siya ini. Masurprise gid siya. Dinilan ko. Wa ko makailas mga bisita. Si Moana ug Steph, wa pa man sila. Pero sigurado ko nga duol na sila. Okay, ready na mo ha. Yan ang celebrant. Musakay na sa elevator. I-off please ang lights. Tanang lights ha. And silence please. Please lang. Gipaw ng mga suga Okay. ug nahilom ng mga tao. Nenas Moana. Ni ana siya. Penthouse. Doon na. Ay, BFF, unsa man gid ini? Basta, doon na lagi ta. Kangit-ngit good. Brown outing hali. Okay, let's go. Ha? Asa man gid ta, BFF? BFF, unsa man yung lugar na? Uy, nganong ngit-ngit man. Ambot lang. Basin ugway suga din ni BFF. Ay, yun na pa ha. Dali. Gunit lang gid nako. Lakaw lang. Kamingaw pa din uy. Magunsa dita din ngit-ngit man, uy. Basta lakaw lang. Gunit lang gud nako. Ayaw kahadlok. Hawan kaayo ning atong gilaktan. Mao ba? Sweet to sa kada. Okay. Dinhi ka lang una ha. Kay pasigaon ako ang suga. BFF! Uy, asa ka, uy! BFF, ayaw kong biyahe din nga. Ladies and gentlemen, the birthday celebrant, Miss Moana Uy! Kasi lang sa sabi. Nagipatulog na ako. Happy birthday! Wow! Kanindot sa decorations, sa mga flowers. Surprise, BFF? Oh my God, BFF! Na-surprise gid ka ninyo da. Happy birthday, anak! Dad! Happy birthday! Na-surprise gid ko ini, Dad. Mao di ay. Mao di ay. Yes, anak! It's a big celebration. Surprise! Namo kini kanimo. Daddy, I love you, Daddy. I love you too, anak. Give a bouquet of flowers to our birthday celebrant, our special guest for tonight, Mr. Simeon Solano. A big hand, please! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!